Ning itlog, tawag lang itlog sa bitin. Yawa. Perti ko nung makapapawir ni. Yawa ko na patay. Perti ko nung mapawir itlog sa bitin. Itlog sa bitin, humok man. Oh. Oh, humok kayo. Itlog sa bitin ni. Mo ba? Ang giingon sa kadaghanan, kining itlog sa bitin, power kay ni. Og makakaon ka nay sa itlog sa bitin, ang imuha nga sige kamatay, di na di na mabuhi ang imuha kay patay na. Makakaon ka ni ang imuha patay, sige na kabuhi. Yawa ko Sige na. na gud ka na mo. Power Yawa kay. Ah, patay og nakay asawa, patay mo asawa ni, surrender. Surrender Kaya lagi. kayo. Mao ni atong suwayan, suwayan na to. Og kaon Okay. kay ang giingon sa kadaghanan, tested and proven na ni. Sa doktor pa ni tested and proven. Prescribed by doktor, ha? Mao ni epektibo kani. Ang patay nimo nga imong imong buhi, patay mo mabuhi na. Di na mamatay, sige ka buhi. Imo sawa patay ra sawa rin gabi. Kay Yawa ko na. maglapwa tani, maglapwa tani. Kay power kay ni. Ila usa lang. At Dua. tulo, tulo man ta. Oh, sige sige. Tulo to lapan kay ang ingon sa kadaghanan. Power kani. Ay maana li pero mo kay kani patay ato sawa anak kay sawa, kay sawa. Ah, surrender lagi sawa na tarong gabi. Tistingan ato lupaan ni. Ah, nagsigar man akong galing. Ah, ako ni lapuan duha lang kabuok kay di ni morot. Ah, tulo may kabuok di morot oh. Humo kayo oh. Bisag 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 dulitan pa. Klaro yung itos bitin niyo. Oh, dagko pa kayo. Ako ni ning lapuan kay kaon ani. Para kolisyon ko ha. Siga naman. Ako ni takang. Ah, okay kayo. Takang ko ni kayo. Siga na akong galing. Okay. Kaon tag itlog bitin para makondisyon atong lawas, atong luyang lawas. Luyang nga lawas mo kondisyon. Ha. Muana pa ato atong buhi. Ang atong patay mabuhi na sad kay. Kini ato ang sigil kamatay tungod pagidaram na to. Kaon ta na sigil anak to sigil gahi. Malipay na to asawa kay paano yung kini mo buhi sa kumbana pi sigil gahi. Di na mamatay sigil gahi sigil ka buhi. Mo na nindot kini. Tistingan ni atong itlog bitin. Magpalahi ta. Magpalahi ta ni. Exotic ni. Okay kayo. Atong i-check be kay mura mag aso-aso. Umuaso ni, among gibukal gi soda ni. Ato ok-okban na yung bukal magid ning itlog sa bitin. Ah, bukal lagi day. Lami itlog sa bitin no, patingin dagko ah. Dako, dako kayo kayo. Kado mura magkatulo ang itlog manok kani. Dagko kayo, mura katulo ang itlog manok ko. Dagko ah, nagtaas ka agi ba. Patabuton ako kadiyot kay hapit na ning luto. Bukal man. Okay. Murag istingan ko ning usane, murag luto na siguro ni. Ang usa lang siya para sigurado oy. Inat inat man. Bisag pabugnawon na siya. Ah, tinga sila kung usa kay murag dinihara man. Luto, luto ba gani? Humok lang gyapon no. Oh, ana na siya. Humok lang gyapon no. Ato. Luto ba gani? Tinga na ni. Humok mo gyapon. Tinga na to. Buka buka. Murag magumok mo na. Tataw check init pa kayo. Iana gid dito ba? Luto na Patay lang. 1 million views. Ha? Iana dito ikaon ka 1 million views. Humok yo. Ang murag gahi ang ilawom tay. Dapat to. Tingay. Pirmi ba mag-ihaw kaong ito. Kuwang pala ginis luto lagi. Ha? Ako nakakilaw ko kay. Kuha mo luto? Murag kuwang pa nas luto eh. Basa guro siya. Oh, basta na, patay ka. Kuwang pa nas luto tarawa ninggahi. Kana abli lang kuno gamay rin. Ninggahi naman. Abli lang kuno gamay. Abli lang gamay ba makita man na ni. Balik lang. Gat gahi. Nawa. Lah luto na. Awa kuwang lagi. Luto na eh. Ha? Luto na eh. Tingin ay. Luto na humukon lang. Tumuta ko na yan. Oh, luto na din na. Oh, may baho. Eh, testing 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 testing. Itlog yung bitin guys ah. Asa, asa, asa. Asa, asa. Oo. Jer. Ako rin na. Lami jer, lami jer. Ah, Oh, gabi oy. Lo lo inoy. Ah, wait ako na na. Wala sa ilo day. Muni muni ang ilo. Muni mahimong mataw nga. Oo, mo ni mataw. Oo. Taas na. Ah, di na siya. Di na siya bitin talaga to. Ah, kaong. Dili. Uy, kaon jud. Wala sa ilo day. Ilo. Oh, hilo oy. Puros puti. Lami. Lami. Ha? Ang apote sa man kay tabang. Kuya na may usado. Alala. Nama jar. Eh. Mana itu bitin power. Papawer. Ah, Uy, hilo na, uy, hilo. Uy, hilo. Okay ra. Mura na kitlog. Lanas. Ako sa kitlog mo ora. Ha? Ha? Eh, babae na ni tilok ka. Patay 1 million views. Patay ka din. Patay ka ni din. Ilaw na mo. Patay. Aw na to sir. Maparot gini itlog gini. Dili man lang. Oh, ano? Gol. Wala si hilo. Ha? Pagahin mo gani. Eh, daway. Pagahin eh. Paana ana. Ang imong patay, hindi na matay, masili na kabuhi. Oo. Mura nga siya ko tagapo kayo. Wa man hilo sa. Ano na yun? Tama? Di man hilo. Tama. Tama. Ikaw na mo. Based sa among obserbasyon ha. Itlog pa ni, sa Ang manok pa nag-ingon ni, ani. kana siya, manok. Once nga makakaon ko na og itlog Ah. insakto nga sama sa nani nga bit nga itlog bitin no. Oh. Oo. Ang kanang inyohang kinatao diha og di na gyud na naglubog na perminti. Oh. Oo. Sus mahitsyas ani. Mabuhi. Mabukaw na eh. Oh. Buyon. Eh. Ganahan kayo. O kutaka lang ni diri ha. Okay, hatoy ganahan mo kaog. Wa hilo sa. Pabuhi. Tanaw na ni. Tanaw, lang ganahan. Ito to, wala ko to. Manday ni. Eh, kalusot to to na. Suka naman ang anak. Ay timpla nga suka. Oh, daghan. Ya, to, to, suka. Ay, Korea. Oh, ana ba? Unsa resulta? Ano ni kam kaon day? Okay, usahay. Pabalita ra man ka. Talaga damdingin na. Wala niyo siya. Itlog sa bitin. Alpon mo na. Ato sa nang i-search sa Google bi. Balik. Daran buting ka man. I-search ko na niya. Di bisag Unsay? Unsay mo hatag niya nga. Di, na, napilaghan. Tansya. Oo. Kahoy. Di ako lang to. Luto na kaya ito. Natapay. Oh, tinaghan. Ay. Binuhin ako ah. Eh, kwa, partner. Yung ano gusto? Gusto. Na maora to, dito dito ka epekto eh. Bisag mo anak mo nga. To manggod. Maka makapagahi niya. Gamay ra inyong gikaon. Oh, ubi ho. Glamoy. Oo eh. Ikaw ron. Ano tayo sa to? Klasa di ba sa layo? Imuha nito. Ay, sige sige. Eh. Hurot gyud. Watakin mo. Ah, grabe ah. Ay, kaduhang lot, kaduhang haon, kaduhang haon, kaduha. Hurot na usa. Lain sana. Ato sa naon. Luto na kayo. Pikasa le, pikasa. Eh, kason. Kabong gawa ka. Oh, okay. Ano ni mga power kayo? Power, Power Ranger. Mm. Ah. Itlog sa bitin. Asa mo paglima mo? Baka pakondisyon sa lawas. Oy, Tuwa ka lawas nga luya. Tuwa, Ha? Manuwa sila dong. Maon? Ambi kayo mura mura jili. Ula ula jili Jili ba jili. Asa to bitin hilo ba? Kamay nga kanya ba. Tara tara. Itong mo nang itong. Itong. Mo na Ano ba? Ano ka ko bitin. Murag mo na mao ni. Lami pala na. Ay, ay, lami pa to. Upat Eh, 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 hatag ri, hatag ri. Pila na, ano lami? Kani pila pila kana kana. Kani kani. Kani kani ro ro. Hasta ri usa. Ayo na, kani ka. Kiri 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 sad. Mao ra bitaw na. Hasta ri usa kana. Kana kana ano. Ano kanon ka na. Ay jini na ron di na di na. Ayo na, kani lang kini. Di testing ko na og kuan ba gyud ba. Gam bro balot. Nagulot. Balot lami. Bato nami kay partner. Umigit. Nya nami kayo ay. Ngano na itong? Ano to? Lami. Ay, Lele, tanawa si Jerry, burtigahe na din. Jire, di ba minaw si Jire? Dili kayo. Ang itong may lami dai. May timpla. Asa ato na puti ko di lami di. Ang itong may timpla gid. May itong. Murag templado lagi no? Timpladong itong. Ha? Murag templado. Ginagmay, ginagmay. To to wala sa to. KitKat, klaro kito KitKat. Ay, ay, ay. Lain sa kita rin magkaon kaon ya ato kameraman di ato makan. Ay, ay, ko, di ko. Di ko, di ko. Kita yung kan ginagkuay nga kaon ba nga. Oh. Gilamian ba? Nao mo kilo na. Dagko kay init man kayo. Ikaw na dyan, kayo na ito. Eh, wala wala wasa. Dagko dagko no hiwa na. Dagko no hiwa. Lingaw. Itlog sa bitin. Ari ari lawas. Ari, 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 ari. Ari ka dagko dagko nga to. Ah! Amon ra. Patay na sige din ang matay ra. Ah, patay mo na wala eh. Bantay ka na wild fruit. Oh. Pero man? Kuan mo na ni kuno na. Igi na mo sa. Wa yelo sa. Wagi lang. Ikuan. Yan. Man. Umaora ang itlog. Itlog lagi daya. Oh, maora lagi. Itlog lang. Humok lang siya, humok lang siya. Eh, gini gini gini. Ginagmay lang, ginagmay lang. Ginagmay. Mama. Iya, iya. Maora ang itlog ay. Maora ang itlog dong. Maora ang itlog. Ay lang na lang ang bitin. Mura magbas. Mura sa itlog. Itlog ato. Iso ko kuan eh. Ay, anay. Ang lami niya bitin. Ang kaon niya katong taas na Di no, di no, mga kalami ano. Mura magbas. Mura magpan. Mura ka ng kwan. Di antilaw gali kanang kanang